Hello, Jamaican ako nga Maritis. Imo man nag-click ng video hala ko yogi ko ha ay kog biyai. Ay kabala ka duha mata Maritis tara tara. Siyempre, receptionist na diha lisod po dinig magpamanicure, magpaunsa ka di kang bayad. Siyempre, pag busy pa mi, siyempre diha po ka maglingkod-lingkod, magtagad ka. Di ko gusto ka, salon man to dito sa taas, pero na drawing ang tanan. So, manaog na tao eh. Ginoo ko. Yung sa ilangaya na to diha, basig kag-abog pa yun na diha, mag-ubo-ubo pa ta. So, pagtagad sa good, maabot ra kita dito sa sulod. So, mani siya, apurado kayo. So, kay chismosa man kahaay jud kog biyae. So, mo na diri ilahang lingkuranan, higdaanan man unta. Tapos kanang naimraglingin-lingin diha o diha na nila ilang mga tiil to ipang dasok diha ka ng mga baga kay baga pa silang nawong. Joke lang oy, ito o ka. Din diha ka na bangko ng gamay diha may maglingkod-lingkod. So, ayo kog biyae. Mao ni diri ang sulod o diha sila magpamasahe dito sa tunga dito magpaupaw dito pod facial minigawas maram gihapong nagwaya wa gyud kausaban. Intro sa tabi. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. So, Jamaican ako nga Maritis. Muna ni ron ang resulta. Kaya nga nabitaw ni inanin mong salon. Duha rami ga trabaho diri. Di ang mga customer uban gatagad kapuya na sila magsigig tagad. Mao ni karon nga gipangguba na gyud ni siya kay ambot lang ingon niya mobalhin man daming salon pero kabalo bi pud mi ani mong amo drawing bi pud ni siya gamay. So mao na ni gipanghipos na namo ay gipanher mi diri gipatabang og hipos tunto. Pero gamay ra man pud ingon ko sa akong kauban. Ato ni isulod sa imong bag. Ingon siya, ayo, gamay kayo ni akong bag. Nandalo na ito ni Pilipinas. Ito ta magsalon. Joke lang. So, mauna ni mga gandarara. Tipos-hipos daw kunuhay mi. Pero nagbagulbol, may kikapoy. Biya, wabi, ni talent pay. So, okay raman po na. Kasi gandarara, hindi pa maulan naman siya pagkaugma. So, mauna ni resulta ko yung CR. Nangihir ba ko dihang may tabon. Sus, ginoo ko. So, mauna ni mga gandarara. Wa, good may mahimo ani. Kaya saon man yun nga. Gubaon naman jud di. So, gwapa lagi ni siya model no. Gwapoon, lamion gyud ni siya nga pagkababayi. Sorry ganda ra chen. So, na ni magpadayon na ta. O nara, guba na ni angkol tanan gipang kuanan niya. Gipang welding, gipang sus pagkasabaa kayo, gipang ay sabo kayo. Sus mao na ni oh. Mga gipang hipos na niya. Tapos naglikod-lingkod ra ba ang manyakis na dito sa receptionist bitaw sus to dito. Ay Ginoo ko nga mong bugas on nabilin wa mi pagkaon man na nakalaag mi diri nakahipos na hinon mig apil. Ay Ginoo ko igsoon man na sa kong amo. Sus mo magani na dito nagminanyak sa mga katon hinong amahan nga di na magahi. Joke. Tama na dabi. Salamat kasi mong paglanto. Please subscribe nga Gandarara. Thank you.